Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Posumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabutstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss galagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga higala nga Martes og pizza 17 na. Buwan mga higala sa Hunyo tuig 2025. Straight to the point. Og sa gihapon mga kagilaan tagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbaga mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas sa masgutaran karon nga buntaga mga kahigalaan sa atong countdown dai mga kahigalaan no kay June 17 naman ron. 13 ka adlaw na lang sa dili pa ang June 30. Mao na kana ang ikatakda sa katawhan nga pagpakanaog na ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia gikan sa Kapitolyo. Straight to the point. At pagtagad rong buntaga mga kaigsunan. Og kay di man ni siya manaog mga higala bisag kinsay mumando niya kaniadto. Ang ombudsman ug uban pa. Karon ang katawhan na may ni mando niya pinaagi mahigala sa hukom sa katawhan tong Mayo 12. Di na madag TRO ni. Pero hantod ron naman mamutos pagyapon sa Gwen. Unsa ba kay plano ani niya? Og unya 13 na lang kaadlaw sa mahuman na gyud ang kinabuhi mahigala sa 19th Congress. Straight to the point. Atong pagtagad mga higala kay moadto na ta sa 20th Congress og tuwa na po didto mahigala ang laing hisgutanan labot ini nagpadayon nga hisgutanan sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Ato ni hatagay pagtagad mga kaigalaan sa uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the now, point. Siging hisgot og impeachment hala. Pero ang problema mahigala ang kagutom sa nasod og uban pa mga dagkong problema nga angay nga timanon nalimtan gyud mga kaigalaan. Kay nalingaw na taan ning kalakiharon sa impeachment. Murag tag nakisa o mahigala sa impeachment nalimot mga higala sa tinuod og dagkong problema. Straight to the point. Samtang dugang mga balita din sa ato, incoming Governor Pambari 4 muhatag og prioridad sa Package C sa Cebu Coastal Road Project na magtukod og viaduct o causeway nga magdugtong sa Dakbayan sa Naga paingon sa South Road Properties kun SRP. Straight to the point. Sa kauluhan usab gipagawas na sa impeachment court ang listahan sa mga abogado nga manalipod ni Vice Presidente Sara Duterte sa impeachment trial. Kung ugaling madayon man ang impeachment trial. Straight to the point. Ang Fortun Narvasa Salazar Law Firm mo'y mo representar nila mahigala ngadto niya sa impeachment court. Straight to the point. Doon ay mga senior lawyers ani nila kinisal sa Fortun. Pero kining uban mga bata pa man mga abogaduha. No? Pero kini ni ang mas daghan ni noon kini mga bata og himuong researchers. Mas grabe mo research ni mga bata labi pa mga tiki ni. Pero ang mga trial lawyers gud ini kitong mga kuan gyud katong ilang mga heads sa ilang mga sa ilang law firm. At tanawon talang ni unsa ilang mga arte unya kumadayon gyud ang impeachment. Kini tan-aw nako daghan ng mga abogaduha 16 ka buok. Pero sagad ini mga researchers ng uban. Kini no mga bata kay tan-aw nako may galang ilang mga
role of attorneys, mga bata pa kayo. So kini posibleng appeal ni silang law firm, posibleng mga maayo nimo research mga kahigalaan. Kini mga bata kay mga tiki man gini, ha? Yung mga bag-orong nang gawas mahigala nga mga kwan, bag-ong namasar mahigalas bar exams. Mga kuan isla, mga kinini ang matawag nato mga higala ga grabe ni mo research mga kahigalaan kay bar exam ron computerized naman, ha? So mo ni nga ligre ni mga kahigalaan kung madayon manggaling ni. Kana kung madayon, pero posible sa di madayon kay wa naman gyud ang 19th Congress di naman gyud madayon bisan unsaon pagpugos wa nay oras. Ang 20th Congress madayon ba o dili wa pay jurisprudence ana ang maka-decide ana ang 20th Congress mo nang atangan nato ang voting, ha? Nanampoy another voting, so 24 kabuok ni mga senador sa 20th Congress, unya ang 19th Congress 23 ra kay ang ika-24 si Angara gitudlo man isip DepEd Secretary. So kaning 24 kabuok by 20th Congress, simple majority lang. So pila may simple majority? Ang katungaan na is 12. So kung dunay additional 1, so simple majority na. Kinahanglan og 13 ka senador nga moingon nga madayon gyud ang trial kay dunay tay jurisdiction. Straight to the point. So madayon gyud ang trial, no? Pero dunay 13 ka senador moingon nga di gyud wa gyud tay jurisdiction. Da mao na giingon nga da straight to the point. Why trial nga mahitabo? Kay lahi man ang voting kung doon na ba'y jurisdiction o wa, og ang voting unya as conviction. Kay conviction mas taas-taas man mahigala og boto nga gikinahanglan kay 2/3 votes man. So ang 2/3 of 24 is 16. O na kinahanglan sa 16 ka senador para makonbikto si Sara Duterte. Og ang defense magkinahanglan lang og siyam ka senador aron nga kini maabsulto. Straight to the point. Naganda ni pagtagad ron kay mingon pon mahigala lain lang opinion lagi kay lain habig pikas ug pikas. Ang uban sa mingon nga kung why si Sara nganong mahadlok man siya nga mo padayon gyud ang trial. Ipadayon ang trial o magkasaysa nganong mahadlok man siya. O na isulti sa uban mahigala. Sa pikas pod nga bahin sa katupong laban ni Sara mingon pod nga wa may problema ang padayon trial kay kana Sara gusto mo bloodbath mga sukit ti paminaw, pero ang trabaho sa abogado manggod imong himuon every inch of the way nga mo himo ka mga higala og mga lakang kay og di ka mo objeksan nga dunay mga butang nga angay objekan unya di ka mo object daghan ra ba nagtan-aw ingom sa naman unsa man abogado nagmika man. Mahimo man sa nang waiver sa imong rights o dili ka mo object. O nya sa pikas bahin kung di pod moabot ang sa punto nga mag-trial og ari ka mahigala sa korte, labi nag labor court, ari ka sa korte, ari ka sa mga bisan gani may galaga, mabitan ang katarungan pambarangay kay husayon sa daan dito. Isitol daan sa di pa ta maabot og korte kay mas maayo man di ta maabot sa korte. Kung way mga ebidensya, pag sitol mo, pag lamanuhay mo, dili ta maabot sa korte kay mas hasol man umaabot dito. Napamantay daghan trabahoon, nya di man nalalim. Mao ra po is impeachment, no? Nga kinini ang wa man day ebidensya, kuwang man di ay. Mahimo ra na mahigala nga kinini ang modipinsa gyud ang mga abogado ni Sara Duterte kay imo man ang butangan mahigala roadblocks every inch of the way. Straight to the point. Trabaho mo na sa abogado mga sugiting paminaw. Ang man og mingon lang ka sige lang nga binanday lang ka mo tugtog sa kaspansitan. Onya labi na karon mahigala impeachment guni daghay nagtan-aw mga sugiting paminaw. Masawayan man sad ka, So mo na nga kinini ang si Sara rasa man kani Sara gusto man saga okay man sa impeachment ingom gani saga okay kay bloodbath ang gusto figuratively speaking na kanang bloodbath mga higala kini bang all out war mga sukit ti paminaw pero ang iya mga abogado mo trabaho sad sila sa ilang trabaho sa ilang obligasyon nga nakasangon silang abaga. Straight to the point. Now makigalaan kagahapong adlaw ni file na sa ilang entry of appearance ang mga abogado ni Vice President Sara Duterte. Naglangkob sa 16 ka mga lawyers sa usa ka law firm ni ining Furton Narvasa Salazar law firm. Og imong tan-awon mahigala 16 ni sa ka mga abogado, mga junior ning uban, no? Mga researchers ning uban dunay gyud lead counsel mo si Furton siguro lead counsel ani. Kini si Furton maunay ang usas mga na-appeal sa Defense Counsel during the trial of Irap Estrada. Onya kining pagkasuwata medyo metikuloso sa ning pagkahimo appearance ad kutilam.
careful kayong pagkasuwat, oh. The undersigned firm and the lawyers whose signatures appear below respectfully enter their appearance as counsel for Vice President Sara Z. Duterte without prejudice to any jurisdictional and or other objections that she may have in this case. Respectfully submitted, Makati City, June 16, 2025. Straight to the So point. gahapon gi-submit. Unya kini appearance ni sa 19th Congress. Inig-abot sa 20th Congress, nalabay gibutang without prejudice to any jurisdictional and or other objections that she may have in this case. Medyo kini pagkasuwata mahigala. Sa pagkasuwat lang daan medyo makaingon ka nga ilagi ni gihunahuna daan giunsa ni pag-wording. So actually kung madayon guning trial, duha may tabo ini. Kining sa 19th Congress wa na magi-trial may tabo sa 20th Congress. Actually kung madayon gyud ang trial, aligre man sa gyud. No? Although kini ni ang mga abogado lagi sa depensa trabaho masad nila na nga ilag yung black every inch of the way. Natural na trabaho na sa abogado. Ang angman og mag tugtog la sa abogado sa pansitan ang kalakiyag dunay klarong objectionable objection yun nila. Pero ingnon ta mahigala og madayon pananglitan gyud ang makasulti ni madayon mahigala ang 20th Congress kay magvoting ni. Kung madayon ang trial, maaligre kini kay kining prosecutors mga higala kung kitanaw ang linya sa prosecutors, tingali ni Amas de Lima og si Diokno, wala ko kakita nila sa actual trial yun, inang de Lima ni Diokno. Medyo maligre siguro, kay kini sa Chua, sila si, nakita naman tadawi sila mo hatag og mga questions dito sa Quadcom, lahi man tong Quadcom aning trial. Kay katugong Quadcom, ang abogado mga higala nga mga congressman nga mo'y mangutana, sila po'y mohukom og di sa kauyon sa mong tubag, himuon kay contempt ka. Hawad man kayo sila. Nya why maka-object? Kini hinuon og dunay trial gyud actually na may abogado maka-object. So actually maaligre ni, no? Pero kining mga abogado pod mahigala ni Duterte, sigurado man tamo object man gini every time do na mahigalay mga angay objekan. No, kay kinini ang una gyud nga ang 20th Congress ani malagmit sila mismo sama sa 19th Congress muhimo og moto propio nga kinini ang ruling. Unsa may pasabot nga muhimo sa ilang ruling kaugalingon ba nga wa na kinahanglan mahigalag do na pay mo motion. Katong ilang gibuhat mahigala sila raman. Ang Senate raman mahigala ang Senate nga nahimo mi convene as impeachment court, sila mo ni himo og ruling nga ilang i-remand, ilang ibalik didto sa lower house mahigala kadto to ang articles of impeachment. Ang pangutana sakto ba to? Ang tuwag sakto. Straight to the point. Na ba na mahigala sa rules of court? Naa, nya supplementary man ang rules of court mga higala ani. Kining pag-remand, kanang pagbalik, kanang pag-dismiss mga higala sa korte. Naaman. So, kinini ang katong gihimo sa Senate, sakto to. Dito sakto sa wakauyon. Katong na kauyon, sakto niya. Naba, nasubay ba within the bound of the law ba? Within the bound of the rules ba? Tubag, yes. Within the bound of the rules. Otherwise, questionan niyo Supreme Court kung gusto mo nga, moingon mo nga sayop. Kana sa may gala, ang impeachment court dunay exclusive, original and exclusive jurisdiction sa impeachment trial. Muna nga kumudagan kag Supreme Court, kay mingon ka sayop tong gihimo sa senador, na kami nagbagulbol, sayop tong mga senador. Ato na bagulbol, pwede mo mga Supreme Court. Ang panguntanang tagdon man na Supreme Court o dili. Nyag mo ingon Supreme Court nga, kini niyang political question man na. Dawa gitay mahim sa dapita. Kay hangtod gani karon kanang abot man Supreme Court na kanang word nga forthwith. Dagan sa Supreme Court, dili bawas po sara dagan Supreme Court nga dunay upat ka impeachment complaints nga ipasaka.
nakalapas sa rules. Kay kinahanglan ang usa ka impeachable official mahimong pasakag impeachment ka usa ra gyud sa usa ka tuig within a period of 1 year. Dili pwede nga duha, dili pwedeng tulo. Kini ila upat. Hantod doon pa man ma-resolve Supreme Court. So malagmit dunay kaugalingong rason ang Supreme Court ana. Malagmit ang Supreme Court mo resolve ana, pero mingos ra ay may dalian ninyo ha inyo ning why makadikta Supreme Court? Mahimo ganing moingon Supreme Court ang tanan possibility mahimman. Amo ning himo ag ruling or moingon Supreme Court political question na di mo labot ana. Pwede gyud tanan mahimo na Supreme Court. So ang pagkakaron ang atong bantayan ang impeachment court. Ang Senate nga nag-convene as impeachment court. So kadto decision man sa Senate, ang uban wa kauyon sige bagulbol, kutob na gyud bagulbol. Unya, sa 20th Congress, madayon ba nagdili, mag-voting sila, pila man mahigalay voting, og dunay 13 kabuok nga moingon nga madayon gyud, kay dunay tay jurisdiction, madayon gyud ang trial. Di pa na conviction. Kay 13 na may gikinahanglan nga madayon ang trial, simple majority man lang. Wa magpasabot na konbikto na sara na. Kaya ang pagkonbikto kinahanglan 16 ka boto sa mga senador. Ha? Nan kumuingon ang Senate ang 20th Congress nga di na gyud madayon, da back to work na. Wa na. Mingaw na. Back to work na para maka-concentrate sa trabaho. Straight to the point. Unya maingon sila, ngano man og wa man kay sa na si Sara nganong mahadlok man si Sara nga ipadayon ang impeachment. Ang tubag pud ana mahigala kung maminaw ta sa mga pronouncement ni Sara, wa man sa mahadlok. Ingon mga Sara nga gusto kog bloodbath. Gusto kog all out war kana pagkasultiha mahigala kini Sara gud mahilig mo gamit o mga termino mahigala bugat nga mga termino sa ba. Kanang bloodbath dili na siya literal nga pagkasulti ha. Figuratively speaking, all out war mga higalan, sugda naman yun na. Gusto magyug mo, wala sige, kumbate. Mo ni ang gustong Sara. Pero kini ni ang iyang mga abogado mo himo mga higalag mga lakang nga every inch of the way imong blakan. Ngano man trabaho man sa lawyer, bisag kinsa nga lawyer i-hire ani. Kini uban dili kayo maka sabot mo ni sa nga hadlok Sara. Hadlok ko trial. Ganong mahadlok mo sa trial? Wala na mahadlok sa trial. Ingin mo sa nga bloodbath. Pero trabaho sa mga abogado nga imong objectan every time nga dunay mga portion nga objectionable. Una gid ana mahigalang erase ana kana man gid mga higalang jurisdiction. Nya sunod ana dunay mga erase objectan gid mo. Di gyud matug mga higalang abogado daghan ko mo 16 mo kabuok. Moingon sa mga tao, 16 mo kabuok wa magtugtog mo diha. Ngano man di man pod mahimo mga higala nga doon na mo'y gustong buhaton Sara inyong ipindahon, dili pod anak kasayon. Mura ba yun mga kanana ang wa man kumahadlok nimo pero di sa tika sensay ayo sa kog sensay una dire. Every do na kay right mga higalap imong i-invoke kay usahay god og masubraan ka kamayong tao tamakan sa ka. Di yung ka mo ingon nga kan bisag isang abogado mahigala every time, no? Every time you see an opportunity to interpose an objection, you must raise it in a seasonable manner. Natural gyud na. Mao na bisag sa korte mga kagalaan ang question lang daan na pag leading question objection leading. Objection, the question is argumentative. Objection, the question is misleading. The question is compounded. Objection, the question is too general. Ngano man? Kaya matugtog kas pansitan ana. Remember, kung dili ka mo object, mahimo sang waiver sa side pod nimo sa imong kliyente. Di man ka magsalig mo ka nga, sige, direct examination din ha, or dunay affidavit karon ka, judicial affidavit naman. Di-present. Nya ang abogados depensa tugtog lang yan. Sige lang, unya lang ta kay total mo. Cross-examine lang ta. Di, kinsa mga abogaduha mo inaana nga, kuhan lang, doon ay uban nga, posible, pero ganang gi-hire ka nga private lawyer ka diha. Gi-hire ka as lawyer. Di mahimo og ingon lang kag tugtog lang ka diha. Pag every time nga doon ay objectionable, object ka gyud. Di ikam paabot kasi lang nya nanta kay total lamay kon tugtog sa taron kay total maka cross examine man ta unya taon.
So mo na nga masabot na to may gala nga dunay opportunity nga object yun ang mga abogadong Sara. Oh. Di gina malikayan mga sukit di paminaw. Kay kinini ang kabahin na sa mga strategy sa depensa nga di po di mo hatagan sa inana ka sayon. Kaya nga naman ang uban magud may gala bisag way ebidensya o ikaw mo isara ron abogadong Sara umo-object ka kay wa may ebidensya nga nganong dayon pa man trial nga wa may ang inyo frame up ra man ang inyo. Ikaduha na may uban din nga gustong trial kay aron nga mo grandstanding sa trial. Ang pasikat dito sa trial dikin. Magwarawara dito niya balabi pagkuan. Uy, dili to tagag opportunity ni nga musikat ni dito. Ay kini ba yang impeachment trial may kadaghan ba ni sikat ani? Ha? Unang-una katong sikat kayo kanadto mahigala. Akong tan-aw mga kaigalan kadto bitaw si Joker Arroyo mga sukit di paminaw. Sikat yo Joker day. Saman mo i-lead prosecutor. Karon muragway ambot ka ha sa karon nga prosecutor do na bay kada na ang kaliber nga parehan Joker. Kay kadto Joker Arroyo during time of IRAP siya mo i-lead prosecutor. Ang ngilngig gyud kayo to Joker. Sumoto naghatod niya na senador siya. Kadto nga impeachment trial day. Daghay ni sikat adto. Unya karon og panalitan madayon ng impeachment daghan mo moingon nga dayon ni doy interes ka og galingon ba nga labi pa panalitan lawyer ka karon. Unya kada na ang o na kay mga interes pod nga lahi. O padayon ta kay anhi makakonta dinhi opportunity ni nga musikat na. So kada mga senador na mag-voting sana sila, tanaw po na sila nga unsa man ni. O do na ebidensya gid angay gitang mo trial, okay, but kun wa di lang sa siguro kay na may uban diha panalitan ikaw may Lito Lapid ay. Lito Lapid kisa pa uban diha nga kuan may Lito Lapid ug ako lang ani. Sila musikat sila niya ako mahimo kong kuan ani di ko butar. Impeachment hisgutanan sa mga abogado ni mga legal terminologies ma-emphasize man niya maghilom-hilom sa Lito Lapid atos daplin ang uban magwarawara magpasikat dito may kala grandstanding nya sa may ka-grandstanding ni Lito Lapid di ngadto sa daplin mosamot og ka-emphasize nga kuan so dunay uban nga ilang gamito ni nga kanana ang event nga sila mo sikat magpa kuan ba ang uban masikat ang uban magkalat ha. Ato lang ni agi katawa mga sukid paminaw. Unya kini ni ang muna nga di malikayan yun ay voting ana duda ko kinsa may atong tan-aw ni makakuha bag 13 kabuto ang moingon padayon unless kung dunay pressure siguro sa Malacañang makakuha. Kay kadto bitang voting may gala mitag more or less mauna to nga boto bida. 5 ra gud ka buok tong ni boto may gala nga dili i-remand. Nya kining 5 kung imong tan-awon may gala do naman pud ni mga kaugalingong history. Nga ngano nga ang mga tao pod mo sabot lang sa tanin nila. Karon gani isig labayay maglapok may nga kana silang mga abogado nga mga pro Duterte dapat murikyo sila. Maingon pod may gala mga pro Duterte ikaw pod Risa kamo pod din ha Gwin Gatchalian dapat mo inhibit. Kanagaw pag inhibit may gala imong pa inhibito ng huwis wa may mo inhibit ani gyud ila man ang kabubuton mo inhibit sa dili ang tanaw na ko ining Congress kining Senate asa ba na mo inhibit ha so di na mo inhibit sila unya kini ni ang mahitabo ni ana mga higala bida lain-lain man gud og kini ni ang mga pamahayag ba lain-lain og mga argumento unya. So inig-voting ani do na mahigalay 13 ang kining 5 gani maingon man to katong 5 gani mahigalang wala mo butar duha naman lang mahabilin na si Risa naman lang o si Win Gatchalian. Unya kini si Binay mayor na sa Makati pero ngano nga si Binay mahigala against si Duterte mo man san sabton day kay ang iyang papa sa una gipildi ba ng digong sila baya mo ay nagkunta sa 2016 election. Si Grace po sad sabton na sad nimo nga medyo dunay kasakit sad kay napildi man sa digong. Mao man ni panahon na 2016 ang kunta ni Grace po si Rodrigo Duterte pildi siya. Nga nagdahom to siya gud nga sanay mo daog kay kusog ni ko to si Grace po Primero. Mag-usaw ta to sang ni Maruhas. Wa man mo usa si Grace po. Inumdum mo si story ana. Nga si Mar mo ay kandidato ni Pinoy. Si Grace po naglain magyud iya. So nasakitan ni Grace po nga napildi siya ni Duterte.
Anto 2016. Kini po si Binay, nasakitan sa iyang papa na pildi. Kini po si Kuan, so mosabton lang po na to. Kini si Coco Pimentel, ang asawa da ining Coco, da di-appoint man da ini Marcos, nga ambasador man, no? Sumao di ay pod. Di masabot lang nimo nga maayo kay mong argue mahigala mo laban kay. Doon naman di ay mga kuan gyud. O gawas nga doon ay hongi-hong nga gisaaran da cabinet post si Coco Pimentel o si Grispo. Doon na di ay pod mo na nga mo lagi to giingon. Lahi gyud lagi ning mga senator judges kay politiko man gud sila. Musugot kag sa dili politiko gini sila. Unya doon ay mga background ba nga lahi-lahi. So mayon ka nga na bato bias si bato kini si bias ni si Bungo, bias ni kini sa si Kuan Robin Padilla. Ang pikas po ka bias man sa ni sila. Sa kadas kuko landaan nga asawa gitudlo mahigala ni Marcos na. So bias po na. So pulos og dunay tanaw nimo nga background pero sige lang wa man tay mahimo kay impeachment court man ni sui generis man ni. We will give them the benefits of the doubt. So kanang manawagan ang pikas o pikas nga dapat mo inhibit sila. Mabawas po pikas nga dapat mo inhibit. Kung mo inhibit ang tanan, wa na impeachment. Kaya mo inon nga, painhibito na si Kuan kay mo na. Ang kada usaan ng background, ana may gala doon na may background nga angay mo inhibit yun ay. Di man pariha ba sa atong regular court, atong huwis mahigala nga klaro yun. Dili sa judiciary. Na ay mga rason nga mo inhibit na sila. Delikadisa ba? Pero kini na bago delikadisa ini? Sa may ning Kuko, nga sagod mahigala mo ay Senator Judge. Nya imong asawa dito, gitudlo mahigala di ay Marcos. Naman gani kuan ni day, mga pictures nila dito. Doon ay mga hidden agenda ang matag-usa. Sumo ka na nga, og itong inon nga inhibit mo, nya pikas mo inhibit, kisa may mahabilin wa na tay impeachment samot nga wa impeachment. Lidang alegriha. Gustong impeachment unya pa inhibiton, wa may mahabilin ani gyud. Kung imo inon inhibit, mang politiko man tanan, O inhibit si Kuan kay way ayo ni si Bato kinis Bungo, klaro man ang Duterte. Imingon po ni pikas nga Risa inhibit sa kay nagplano man kamo dagag presidente. So doon na kay interest kay magun imong kontra kumudagan kag presidente 2028. Mo day nga imo gining konbiktohon nga di na makadagan sa 2028 kay mudagan man kana man kay plano. So inhibit na sa ka. Kung atong anaon, wa na'y mahabilin ani nila. Samot na wa na impeachment. Si Kuanday kay Katrina U. Pimentel, ang asawa ni Senator Coco Pimentel, mo ay gi-appoint ni Marcos as special envoy to UAE. So, of course, mo kuan gyud si Coco plus gisaaran pa ni manghigalas Coco og Grispo nga dunay cabinet post matud pa sa nanggawas nga huhong-ihong. So kanay dunay ba kumo nang lahi kayo. Dunay mga interest mga higalang kaugalingon. So ato lang paaboton ha, ang 20th Congress ato respetaran kung unsa mga higala ilang desisyon. Umingon 20th Congress nga okay padayon ta kay naay jurisdiction makakuha buto nga 13, okay. Trial. Agree man sa trial noon kay lahi ni Quadcom. Ang Quadcom ang pangutana mahigalas mga congressmen, why mo object? Dili to sa fair nga kwan. Why mo object sila mabuot og di ka kauyon sa imong tubag i-contempt ka. Pero kini trial man so dunay abogado pikas ug pikas. Medyo equal footing ni kung panalitan madayon. Pero dili madayon kay kanang makakuha 13 madayon man. Wa pay pasabot na makonbikto. Pero di makakuha 13 wa na. Back to work na dayon. So ato na padayon unya taon-taon may galatong duga mga hisgutanan arita sa mga substantial pa nga hisgutanan mga higala kay kinini ang daghan pa ni mga anggulo nga atong tagaag pagtagad mga sukit tipo na atong hisgutan ning 12 ka mga 24 ka mga senador ha sa 20th Congress atong tan-aw atong ipa tagsaon nato sila kay 13 man ang gikinahanglan aron do na bay jurisdiction o wa vote kon mo guni musugot sa dili ako diri asa DYHP magsulti gani ko diri real talk ning ato real talk ni di ko mo istorya o kanang puyukon pa itong istorya kanang klaro gyud moingon mo nga si Sara maabsulto ba sa pagkakaroon pa lang
mas absuelto ba si Sara based on evidence? Karon pa lang, akong evaluation mga higala, lisod na i-convict Sara based on evidence karon pa lang. Pero umingon nga numbers game, o dunay pressure sa Malacañang, dunay number, da makonbikto. Straight to the point. So, atong tagsa-tagsaon kay 13 lang ka senador, aron nga mapadayon. Kay kanang kung doon na ba jurisdiction ang 20th Congress o wa, ang makasulti na ang 20th Congress la. Either yes or no, pulos back up by law ka na. Real talk na kung isulti. Lisod ba kayo, magbagulbol ni kaman, pag ingon na ay jurisdiction, padayon ang hearing, ang uban magbagulbol, why jurisdiction? Og moingon ganing 20th Congress nga naa, okay, go. Sila may magka-decide, kay political question man na. Og moingon ng 20th Congress, nag-voting na, why jurisdiction da, balik tas trabaho, wala na. 13 lang ang gikinahanglan, aron nga, mapadayon kining hearing mga higala sa impeachment, 13 lang. Ang conviction, 16. Muna siya mahigala, no? O dili mapadayon, da focus na sa trabaho. O mapadayon, okay sad, aligri masan kaya ni-enter na mag-appearance sa mga abogado ni Sara Duterte. Atong hisgutan kada usa ni ka mga senador unsa kay posible nga boto unsay dili. Pero sigurado naman ta si Risa mabutar gyud nga padayon. Pero sigurado sa ta nga si Bato o si Bungo napas Marcolita nga dili na, wa na di nang padayon. Straight to the point. Si Risa o si Win Gatchalian, sila naman ang duha mahabilin sa 5, no? Mabutar gyud na nga padayon. Unya mapun-an pan la ni Bam Aquino Kiko, posible man. Pero kini si Bam atong basahon ni mahigala medyo posible mo sugot sa Bam nga padayon. Kay lahi man ang conviction sad. Posible si Kiko kinsa pa? Kini ni ang ambot ka Stolfo, kini si Lito Lapid ay hunahuna man ning dili mga abogado nga kamo kining hisgutanan sa impeachment legal ning hisgutanan. Kamoy musikat kami musikat mo niya kami mauwawan mi. Kaya tinulay lang kung dili presyonon sa Malacañang si Lito Lapid ay di ni mo butar ko day mingon Lito Lapid hisgot mo day mga legal niya ako maghilom-hilom ra. Musikat mo madaot ko. Di ba? Musikat mo madaot ko. Di ko mas may pwede na lang. Kana pero presyonon sa Malacañang ni Lito malagmit mabutar niya nga okay padayon. Tanaw nato ni og 24 ka mga senador sa 20th Congress. Atong banaon lang sa i-forecast nato daan. So kay forecast man medyo mahimong matinuod ni mahimong dili. Sa 24 ka mga senador, kinahanglan mo kuha og 13 ka buok aron madayon ang impeachment ni VP Sara by 20th Congress. Straight to the point. Entonces, mukuha sad og 13 ka mga senador aron nga dili madayon ang impeachment ni VP Sara. Sige, sumaon ni ang mga senador mahigala unya sa maabot nga kongreso, no? Kay human naman to mahigalang ang 19th Congress 23 la ka senador kay si Kuan kini ang Anggara mahigala gitudlo man as DepEd Secretary. So gitudlo man sa DepEd Secretary 23 sa nabilin senador mo nang pag-voting na 18 kabuk ang nibutar mahigala sa motion ni Cayetano nga i-remand, i-return, ibalik ang articles of impeachment ngadto sa lower house. 5 ra ang nibutar nga dili. Why abstention? So mo nang total is 23. Tungod kay ang 19th Congress 23 ra kabuok sila. Ang 20th Congress 24. So kung 24 kabuok ang simple majority mabutang man kada ruling maghimo mag-voting gyud. Straight to the point. Unya kay numbers game man mga higala ning inani gyud mga higalang kongreso. Numbers game man ning impeachment. Musugot sa dili, numbers game ni. Mo na ginay mahitabo diha. Kay mingon kay ebidensya may basihan, mahimo siguro dunay pipila ka mga senador diha nga mustik gyud nga og unsa ebidensya adto gyud mi. Pero damag uban din mahigala nga mabasa naman to daan kinsay mo konbikto diha o kinsay dili mo konbikto. Straight to the point. Magkinaon siyang kalibutan may gala kana sa Bato o si Bungo di man na mo konbikto gyud. Muna sa mga lakang palandaan mabasa na ni mundaan sa mga rulings palandaan layo pang impeachment hibawan ni mundaan. Pero kini sa Risa mahigala si Win Gatchalian
May buwan na po ni mo niya, konbikto gini. So atong tan-awon mahigala ha, 12 ka mga senador. Unsa may maayo dong kana sa nga pagka-arrange dong or kinini ang okay, atong tan-awon ha. Sige. Una mahigala og moingon ta og 13 ka senador aron nga dili madayon or 13 ka senador aron madayon. Simple majority lang. Simple majority lang. Kung makakuha og 13 ang gusto nga ma-impeach si Sara, gusto nga magpadayon ang trial, wa pa'y klaro ng conviction. Kay 16 man ang conviction. Pero kung di kakuha, ang 13 makuha mahigala nga di madayon, wa na yun. Huma na. Ha? Tapos ng boxing. Ha? So atong tanawon ha, kay depende man is pressure o niya sa Malacanang. Ato taga pagtagad mahigala, tagsa-tagsaon ta sa daan, sa dili patamo, kuan ha? Kining 24 ka mga senador, ako ipakita ninyo ha, niya ato i-forecast. 13 lang ha, 13 lang ang ikinahanglan para madayon ang impeachment sa 20th Congress or dili ba? Mao na simple majority sa 24. Atong hisgutan ron. Kini nga portion nato ganato may gala sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Mga timilahan nga ikaw dunay daghang mga toksin sa imong lawas, baong dili ka regular nga makapagawa sa imong hugaw, dugay mahilisan, magbutod ang imong tiyan. Magkasinati usab og insomnia, kanunay nga magsakit ang imong ulo, panakit sa kalawasan o lutalutahan. Dili hamis ang kutis, poor memory, excess weight, chronic respiratory or sinus problems, o ang pagkaluya sa imong tibok lawas. Busa wag tanga ang mga toksin sa imong lawas aron mahimong maangkon ang maayong panglawas. Inom matag adlaw sa pinakakusog nga herbal capsule. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Straight to the point. Okay, atong ipakita diri ang mahigala ning 24 ka mga senador sa 20th Congress. Mao na ni katong 12 nga karaan nga mga senador o kaning bag-ong 12 pod ka mga bag-ong senador mga higala. Okay, atong pagtagad mga kagalaan. Mas maayo siguro og sige lang, anaon ta lang pag-arrange ning ko ana, no? Okay. Sige. So kining mga daan diri sa Pikas, nya kining Pikas mga bag-o no, mao ni atong arrangement. Katong usa lang ka picture ko no names. 20th Congress, tabangi sa kuno diha Rem. Katong imong kuan Rem. Mao na to si kato lang sa kuno para maklaro na to, masayon siya dayon ba nga mahagpat na to mahigala ang bag-ong senador o ang daang senador. Nya kinalanta og 13 lang. Kinalantag 13 lang. So arita manghigala sa kuan katong ni daog na tumilabay nga kani dong. Sige. Pwede na tong makuan Pwede na ma-zoom in. Be sige ko no. Ay la ipakita ko naong okay ra di makita na kong naong ato lang analisaron Kani ha. So sa daan nga kongreso o sa bag-ong kongreso, baunay ang bag-ong kongreso karong June 30, manaog naman human naman ang kinabuhi sa 19th Congress. Ari na ta sa 20th Congress. O sige, atong pagtagad. Okay, ikuan ko no nga na makita tanan dong. Sige, ilang og ikuan sa ilang i-move. Ikuan lang karon ma-analisar na to. Sige, ikuan lang ko no, ipagami-gamay ang picture. Kana. Kana sige kana, mabasa na. Sige, kani sakto ni names. Okay, mag-ihap tag 13 kabuok nga mo ingon nga mapadayon ang impeachment or mag-ihap tag 13 kabuok nga dili madayon ang impeachment. Straight to the point. Mao man gini, kini mahigala katong uban nga naminaw na koron. Ingon ta mo nga manage your expectation ha. Nay uban nga gusto gyud atat nga mag-impeachment na gyud. Ha? Mag-impeachment trial na gyud. Ang uban sad atat nga di na gyud madayon. I-manage ninyo inyong expectation kay basin og kanana ang di kaabot og 13 ang inyong gusto or maulapas og 13 nalisod na. Okay? So mo ni mahigala ang hitabo. Kay basin unya og di nimo i-manage imong expectation sakit inyong dughan. So kadto to ang gustog impeachment o katong dili gustog impeachment i-manage ang expectation kay naa pay laing voting nga mahitabo unya sa 20th Congress. Okay, arita sa 12 ka senador daan o kining bag-ong senador, kung atong basahon kining bag-ong mga senador, mabasa-basa naman na to, no? Kining 5 ka mga senador nga PDP, tulo man ning PDP laban din kini sa bag-ong mga senador. So nanatay tulong maihap daan. Si Bongo, si Bato, o si Marcolita. So tulo na daan na dihang sure
nga mubutar mga higala nga dili na madayon ang impeachment kay wa mga higalay jurisdiction ang 20th Congress. Straight to the point. Na may daghang rason mga higala nga kuan no kani numbers game man gyud ni prangka lang pagka-istorya ba di naman tamang higala kuan so kamo din ha nga naminaw katong atat nga na impeachment trial i-manage inyong debate kay basit ni butuhay ani mga higala og malupig ang inyo or katong gusto po ang di na gusto nga mag-trial niya malupig ang inyo 3 naman gikinahanglan so makakuha mo 3 ka senador sa inyong gusto ug tan-aw na to na mao nay mo desisyon kung madayon ba o dili. Because whatever the decision of the 20th Congress, whatever the decision of the Senate, mga higala, pulos na back up by law. Okay? Wa pa'y jurisprudence, ana. So, hindi kahuman o desisyon, di na lang magbagulbol, mudawat na lang sa Waikusmod. Kaya sila ramay magka-decide, ana yun. In either way, pwedeng erase ang question nga to sa Supreme Court. But ang Supreme Court pwedeng mo decide, but pwedeng mo ingon nga dili imi mo appeal ana kay usa ka political question na. Okay, mag-ihap ta ha. Sa kadtong dili madayon ang impeachment ug madayon. Okay, sa bag-ong mga senador, Bongo, Bato og si Rodante Marcolita tulo na. Si Amy Marcos ug si Amy Villar posibleng mubutar ni. So sa bag-ong mga senador 500 ang mosupak nga magpadayon ng impeachment. Ibutang ta kining 5 nga nidaog pod mga higala sa alyansa mahimong 5 pod pero although di pa ta kasiguro gid kayo kay kining 5 mahigala kinsa man ning 5 si Lito Lapid lang daan si Pia Cayetano daan day lahi na ba tong baruganan ni Pia Cayetano posible mahigala mingon Pia di na lang ta mo padayon so pwede di pa nimo masiguro ha si Pia o kini si kanana ang si Pia Cayetano, Lito Lapid, di pa nimo siguro. Way pressure sa Malacañang ni Lito Lapid. Prangka-prangka pag-istorya. Kung way pressure sa Malacañang, mas masugot ni si Lito na hindi na lang ta mag-impeachment. Nga naman, maghisgot ka sa ka topic bitaw nga, di siya kasakay kayo ba? Tanaw, kita mo nga to na sa Daplin, nagilom-hilom lang. Samok man ang impeachment, may gana mo ingon si Lito, anong kalakiha nga, di man maayo ning musikat mo nya madaot ko. Isod man kay ning production nya mahimong props ang Senate aning kalakiha, maapil pagka props ining kalakiha si Lito. Limang ka maghisgot niya wa man gi ka debate ni Lito Lapid ay. Bisa pag dunay mga abogadong staff ni dili sa pag-unsa ba. Kani nga topic mahimo nga inig voting na mo makabuto gid Lito. Senador god pero inigisgot na anig debate na mahigala sa ato nabantayan di man sa makahisgot gyud. So og magpadayon ng impeachment ma-emphasize na hinuog samot nga kini si Lito way gamit nga pagka senador. So kung ikaw may Lito Lapid og imong analisaron kay og anak kan Lito Lapid kay panalitan or pamilya kang Lito Lapid imo la inyon nga pa butan na lang pandi na madayon ng impeachment. Kapoy na ka ng impeachment. Oy. Kaya tinulay lang istorya. May di man nalalim nang mo-appeal ka nang naabit tayo mag-istorya imo mga kauban karon. Naas mo sa usa ka lugar. Kabantay ka daykin. Ibutan ta mga doktor son istorya. Ang ilang istoryahan mahigala ka ng mga medical nga mga terminologies. Di ka kasakay. Di magaganahan kay. Gawas o duna kay pasyente gibantayan mapugos kay paminaw. Pero inana lang mahigala nga wa kay gibantayan na karon naghisgot na mga doktor son nag-istoryahay sila ikaw di ka kasakay di ka ganahan magpadayong istorya eh. So kung ikaw may Lito Lapid di pa ni klaro kay ang pag butal bitang Lito Lapid mahigalang i-remand na dito sa korte na remand man gyud. Ari man gyud sa mahigalang butal sa motion ni Cayetano. So sa new Congress sa 20th Congress ang mga bag-ong senador dunay 500 din ha nga medyo makasalig ka in the part mahigalas PDP laban di na musugot ka na si Bongo, si Bato, Rodante Marcolita, Amy Marcos o Camille Villar. So questionably pa kini si Camille kini si Pia Cayetano ni butar man ni sa kang Alan Peter motion so posible ni nga kwan posible ni nga
Di na masugot pang impeachment pa day. So pila na, unom. Kung atong kwintahon si Pia, unom. Si Lito Lapid, kung atong kwintahon, ugay pressure. Di isa ni masugot, mga higala, 7. Si Camille Villar, si Kwan, kisa pamailain. Kinis Erwin Tulfo, ambot lang ha, ugay pressure sa Malacanang day. Si iya rabang igsuon sa Tulfo, o rabang butal mahigala sa kinini ang motion ni Peter Cayetano. Kanya kinis Erwin po, otro masadi may galang maingon na kapoy nang isgutan na nanay mo, sikat mo din ha, mag-grandstanding mo niya kami di make appeals grandstanding. So malagmit, kaya kinis si Erwin Tulfo, mubutan niya nga diwa na ta impeachment kay iyang igsuon si Rafi wa man pod. Wa na di kakuha og trisi ang gusto mo impeachment day? Ug atong basa-basahon nandaan ha? Tanawa, so number 1, Bongo, number 2, Bato de la Rosa, number 3, Rodante Marcolita, number 4, Amy Marcos, number 5, Camille Villar, sa bag-ulan nga kuan ha, number 6, Pia Cayetano Mahigala, medyo, kuan man yun giuna talag kwenta ning kuan ha, kinisa kuan, bago, number 6, number 7, Lito Lapid, magduda man tang Lito Lapid yun So, unya, kung mubutal sa Cayetano, si Alan Peter, kwintaho ni mo, wari mubutal sa Picas, Mark Villar, Ruben Padilla, of course, Ruben Padilla day, sigurado mo hindi mo sugot. Juan Miguel Subiri, kining duha ka kuan, Jinggoy o si GB Ercito, duda man ko nila, kaya ilang experience sa impeachment lang amahan. Mamuntoy giingon ni Jinggoy, dili lalim ng impeachment, akong papa na impeach sa kanad to, dili lalim. So kining duha ka Estrada managsuon nga si GB og si Jinggoy og dili ni full impeachment. Makaingon na kanig meow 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 meow. Nakakanta na katong murag mingaw do sa nang kataha kay inigbuting ani may galab isa kamot ana. Mosunod na putong kantang meow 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 meow. Ato lang agi katawa mga kaigalaan. Kinis Cheese Escudero, ambot lang ha sa baruganan Cheese, ini aktual na. Kinis Cheese na ba mahigala? Magunahuna masali 2028 day aya Kay kini kong impeachment ni VP Sara, ang under trial si VP Sara pero appeal ang mga senador, under trial sila day. Ha? Ang mga tao nagtanaw ni VP Sara, but nagtanaw po sila ini mga senador. Why problema ang Risa? Kay si Risa, di naman si Risa makadagan pa sa 2028. Human naman yung termino. Hasta si Sherwin Gatchalian inday hindi na kadagan. So why problema nila? Pero ang mahitabuan ni mangita si Risa og kadaganan labaw sa senador or local. Kinsa man itong kwitahon kung gusto impeachment, sigurado ang gusto impeachment si Sherwin Gatchalian, Risa Ontiveros. Sila naman lang duhan habilin sa 5 nga ni again sa motion ni Peter, Alan Peter Cayetano. Unya, kinsa pa may lain makwintada na to day, ikaw day Ken. Of course, sure ball ana si Risa Sherwin. Ibutang ta si Bam Aquino day, wapay klaro no, pero ibutang ta lang, basig mubutar Bam Aquino. Bam Aquino, mayngons Bam nga mubutar ko nga mag-impeachment trial. Di pa ko makasiguro sa final sa akong desisyon, basta importante mag-impeachment lang. Pwede man. Pwede man mingos Bam kay masuko man sa tong mga nibutan ni Bam day nga ano di ba ka mutang impeachment nga nagduo mi nga amo ka unya di man day ka amo. So ikwenta ta lang si Bam Aquino mubutar nga mag-impeachment. Unya moingon sa nga magtanaw ko sa ebidensya. Gusto ko na i-trial pero tanaw na kong ebidensya unya na ang akong desisyon. Inig final na. Pero kaning hisgutanan sa mag-impeachment og dili, yes ko. So ibutan ta Bam. So tulo. Si kinsa pa, Kiko Pangilinan, posible mas Kiko day mabutar gyud. Impeachment lang ta kay naamay kuan. Pila 4. Si Tito Soto og Lacson murag mabutar na day. Impeachment ta. Tito Soto og Lacson, check. So pila na 5 unom. Kinsa pay uban nga posible mabutar? Tito Soto, Bam Aquino. Makonvince pa sila ani og pila ka mga senador nga makabutar mga sukitig paminaw. Basta sigurado ta kung atong i-forecast nga gusto mag-impeachment
Clarix na si Risa, Sherwin, Bam Aquino, ibutang talang, Kiko Pangilinan, ibutang talang, Ping Lacson, Tito Soto, doon ay unom day. Isa pa ilaing yung tanaw nga kwan. Si Chis, murag playing safe man eh. Alan Peter, murag, duha ka Cayetano, duha ka Estrada. Akong tanaw kin duha ka Estrada, di gini mo sugot pang impeachment, kay tungod sa ilang sakit nga kasinitian, sa ilang amahan, sa dihan nag-impeachment. Straight to the point. Kini si Chis, mura man ni Og. Kini Chis, may gala, amot lang. Di mo mabasa si Chis ron. Sagol po ni Chis, maniid sa di may gala, matan pag pinyasan. Maniid sa Chis, labi na mahigala kay Chis Escudero Indeken sa presiding officer ba? Magpaabot ni presiding officer tara. Unya na kong butal, paulahir ako. Ang kadtong gusto mahigala kuan, magpabilin mahigala nga Senate President, Chris Chis, kay nangandun ba si Tito Soto day? Kining bukal ni Tito Soto ron nga medyo bukal siya labot sa impeachment. Kay mingo mas Tito Soto mahigala nga tanawat no pamahayag Tito Soto ha. Ingon si Tito Soto mga kagalaan nga Senate court's decision is flawed. A senator judge cannot file a motion on himself. The defense or prosecution counsels lang ang pwede. Matod pa ni Tito Soto. Ha? Kinis Tito Soto mga kagalaan og dili pwede ni object daw ta si imo tatong gitiksan si kuan Tito Soto. Si Kiko Pangilinan, si Coco nga object di ha. Pag motion ni Cayetano kay decision ba na sa impeachment court. So kini sinultian ni Tito Soto day mosugot sa impeachment gini. Unya mahimo siyang Senate President depende. No? Kani yang sinultian mabasa man nimo sa sinultian. Ingon si Tito Soto kadtong desisyon mahigala sa Senado dito sakto. Ang usa ka senator judge dili pwedeng magmotion. On himself. Ang defense na or prosecution counsels may pwede. Mao may iyang baruganan. So imong mabasa ang iyang sinultian nga mag-impeachment. So ibutan ta Tito Soto amo to Senate President ba kana siya dayken. So ang naglutaw ini kini si Tito at least klaro ba ning maihap na to Tito Soto Lacson mo lang sugot nong impeachment yun. Okay. So Lacson, Tito Soto, Bam Aquino, Kiko. Nagtuo ko sa Bamo for impeachment gini. For impeachment gini. Bisa pa og katong iyang giingon nga tan-awan na kong ebidensya dili maoy kuan sa mga tao pero inig-pressure ani kay ang kasagaran na ba sa ni support ni Bamday ang mga kuan ang academy murag support niya ug ang uban pa pressure po sa Bam. Ingon sa Bam sige mag-impeachment lang ta. Pero wa pang pasabot nga makonbikto ko ha kay ako sa tan-aw ng ebidensya pwede mo unay linya ni Bam. Straight to the point. Because it doesn't mean nga mubutar ko for impeachment, it doesn't mean nga mo na akong desisyon. Ako lang gusto lang ko nga mag-impeachment para maklaro lang gintanan, mo gawas ebidensya unsa ba. Okay. So, kana akong ihap mahigala murag unom pa kabuk na ang sure. Ang sure ha Risa, Win Gatchalian, Tito Soto, Lacson, upat. Bam og Kiko unom. Mao pa sure na napita. Kinahanglan sa 13, kuwang pa. Oh, bida kay katawalan kay susminya da. Pero og ba na ta magtiwas ayo, na matay kong oras may gal. Sangan na lang mahigalas kini tibok ang puwersa sa DYH PRM Cebu kos kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagis pagingon sa tanang panahon us tanang higayon. Dalay gud ang Dios bayong buntag Pilipinas. Tatak RMN.